May igsoon, mayong ugto. Ni karon din sa inyong lugar. Nagdala kami sa mayong balita. Mao ang pulong ni Jesus Christ. Tungod kay ang pulong ni Jesus Christ may atong kaluwasan mga igsoon. Kay gidumtan sa buhi nga Dios ang pagpakasala. Ang tao nga magpadayon sa pagpakasala adto gyud sa kalaglagan. Ahaman mo paingon, gusto ninyo paingon. Langit mo, impyerno. Kung gusto mo sa langit, pagbag-o mo sa inyong kinabuhi. Ayaw na mo pagpakasala. Biyai ang tanang matang sa pagpakasala. Sa pulong, sa buhat, o sa huna-huna. Kay aron makasulod ta dito sa gingharian sa langit. Nga iyang giandam. Giandam na mga isoon. Dugay na ang giandam. Giandam na ni Jesus Christ. Bagong langit o bagong yuta. Para iyang papuyan sa mga tao na nagmatinumanon o nagtuo ngadto kaniya. Pero ang tao nga dili mo tuo adto sa kalaglagan nga mao ang impyerno. Kaya ang impyerno wala na buhata sa Dios para sa tao. Gibuhat na sa Dios para sa kang Satanas. Apan maro si Satanas, dili niya gusto nga siya na ilabo dito mga igsoon. Nanlimbong siya sa mga tao. Karon daghan ang iyang kuyog dito sa iyang daghan iyang madala dito sa iyang iyang prisuhan, nga mao ang impyerno. Aron dili mo makauban dito kaniya, mag-uhay inyong mga kinabuhi mga igsoon. Hinulsuli inyong mga sala. Likayigin ninyong mga sala. Kaya ang sala ginadumtan gina sa buhi nga Dios. Busa karon pa lang pamalandungin ninyo daan ang inyong kalag. Kung asa man mo gusto makapaingon ang atong kalag. Kay yung katapusang mga adlaw, batag tigulang, muatubang kita kan Jesus Christ, muhatag kitag husay kung unsay atong mga binuhatan dinhi sa ibabaw sa kalibutan mga igsoon. Pag-abot ka ng panahon na nga magsilot na si Jesus Christ, ang mga tiga o kasing-kasing mga igsoon, muhilak na, mukurog, muluhod, mga igpasaylo sa buhi nga Dios. Apan wala na kaluwasan mga igsoon. Karon ang panahon nga gihatag sa Dios. Gamay na lang ang panahon ang iyang gihatag. Nga maghinulsol kamo. Biyaigid ninyo sala. Pangayo magpasaylo sa buhi nga Dios. Kay ang Dios dili malipay sa sala. Kay ang sala magamay og madako, mao na nga silot. Adto gyud ka sa linaw nga kalayo mga igsoon. Bag-uha ninyo yung kinabuhi. Tuuhin ninyo si Jesus Christ ang atong manluluwas. Walay laing mga magluluwas. Dili mga revolto o unsa na diya nga mga ginasimba sa kadaghanan. Tungod kay nag-ingon diya ang Ginoo sa Exodo 20 verse 3, ayaw kamo pagsimbag laing Dios, gawas kanako. So giyakan siya lang gyud mga igsuon di ay. Ang angayan natong simbahon. Dili ta magsimba nang hinimo raman na sa tao. Asa man dapit ang iyang gahom ana nga hinimo raman na sa tao. Ang gusto nga simbahon nato, gusto sa buhi nga Dios, siya ang atong higugmaon ato siyang simbahon tungod kay siya nagbuhat sa kalibutan. Ug kita hinimo lamang sab niya. Busa angayan ginatong simbahon ang buhi nga Dios. Dili mga Dios kundi ang buhi gayud nga ang buhi nga Dios nga mo'y nagbuhat sa kalibutan mga igsoon. Nag-andam sa mga tao nga dunay kasing-kasing nga motuo ngayong pasaylo magpaubos. Ug tangtangan na ninyong mga garbo kay karang garbo mao gid makasugba kanato dito sa impyerno. Bag-uhay taon ninyo inyong mga kinabuhi mga igsoon. Labi na ginang mga pamalikas, mag-istorya, nagyay palaman nga mga balikas. Biyae gina ninyo mga igsoon. Tungod kay di gid malipay ang buhi nga Dios niya na mga igsoon. Tabangin ninyo inyong kalag, kay ang atong kalag, morning mo atubang ngadto kan Jesus Christ sa katapusan nga mga adlaw mga igsoon. Kahadlukin ninyo ang buhi nga Dios tungod kay siya gyud mo imusilot kanato. Ayaw ninyo palabya nga kawang
ang pulong sa Ginoo nga inyong nabati karon. Nadya sa Hebreo 3 City, nagiyon ang balang espiritu. Kung makadungog kamo sa pulong sa Dios karong adlaw, ayaw taon ninyo paghahia inyong kasing-kasing. Dawatan ninyo si Jesus Christ. Tungod kay wala gay laing makaluwas kanato kundi si Jesus Christ, ang buhi nga Dios nga among ginasimba. Likayin ninyo ang pagpakasala. Muray among hangyo kaninyo. Likayin ninyo ang pagpakasala. Pag hinuklog kamo sa inyong nahimong mga kasalanan. O salamat kayo mga igsoon ug mayong udto. Ay mahimo udto mga igsoon dinhi sa lugar sa Dalagit nga niya pon mi verse nga ipambit sa inyo mga igsoon. Naay katuyuan ng tanan mga igsoon nga niabot mi dining dapita mga igsoon kay gikan pa mi sa Mindanao. Ingon siya sa Isaiah 55 verse 6 mga igsoon, dangop sa Ginoo samtang may panahon pa. Sampitan ninyo siya samtang dool pa siya. Hadool pa ang kaluwasan mga igsoon. Abli pa ang ganghaan sa Ginoo. Moabot ang panahon mga igsoon nga iya na ning sirad-an ang kaluwasan mga igsoon. Mao na nang naa sa Amos 8 verse 11 paingon sa 12. Moabot ang panahon nga padadaan ko gutom ang nasod. Dili ta gutomon sa physical nga pagkaon kanang kanon og sudan mga igsoon, gutomon ta sa mensahe sa Ginoo kanang iyang pulong sa Ginoo mga igsoon, gutomon ta og uhawon sa ta sa iyang presensya nga mao ang balaang espiritu nga dinhi sa kalibutan mga igsoon. Pangitaon nato ang Ginoo pero mao na nang panahon na mga igsoon nga dili na nato siya makaplagan kay sirado na ang kaluwasan mga igsoon. Mao na nang tribulation nga 7 years. Mao na mga igsoon. Busa ayaw paabutan mga igsoon nga daghan pa nga mga katalagman nga moabot dinhing dapita mga igsoon sa basa nahitabo sa Jinsan mga igsoon dito sa Sarangani nga gipadadaan sila katalagman sa Ginoo nga dili na gid nila magamit ang ilang mga balay, ang ilang mga yuta kay lakip ang ilang kalsada giputol-putol sa Ginoo ang kalsada og dili na magian sa sakyanan. Ayaw paabuta mga igsoon nga mahitabo sa nadining dapita mga igsoon. Ayaw ninyo paabuta mga igsoon nga padadaan ta sa tagkatalagman sa Ginoo nga mabalik sa tong nahitabo dito sa Bugo mga igsoon. Nga iyang gipalinugan ang mga simbahan. Mao na mga igsoon nga amo ning gi-share sa inyo mga igsoon kay importante kay ni mga igsoon kay doon na gid ang pagbalik sa Ginoo. Og salamat kay mga igsoon. Salamat kayo sa mga naminaw.